Nadakpan ang usa ka babae nga adunay warrant of arrest tungod sa aligasyong nalambigit sa ginadili nga droga sa Talaingod, Davao del Norte. Na ilang dinakpan nga usa ka alias Yang, 28 anyos, jobless ug residente sa Purok 12, Barangay Cambanugoy, Asuncion, Davao del Norte. Nasayran nga naghiusa ang Talaingod Municipal Police Station, Davao Norte Provincial Intelligence Division Management Unit ug First Davao Norte Provincial Mobile Force Company sa pag-serve sa warrant of arrest sa DPRC Capitol Compound, Mankilam, Tagum City, Davao del Norte, batok sa nasgutan. Ang warrant of arrest giisyo ni Honorable Arlene Lirag Palabrica, presiding judge sa Regional Trial Court 11 Judicial Region, Tagum City, Davao del Norte, na nakapitsa ni atong Nobyembre 17, 2025 tungod sa kalapasan sa Section 5 ubos sa Republic Act 9165 nga way piyansa nga girekomenda ug kalapasan sa Section 11 ubos gyapon sa RA 9165 nga adunay bilban nga gikarekomendar nga 200,000 ka pesos. Sa pagkakaroon, ang suspitsado nagpabilin sa kustudiya sa DPRC Capitol Compound, Mankilam, Tagum City, Davao del Norte. Katropa, siguruha nga basko kanunay ang imong immune system para sa lagsik na pagpanarbaho. Mag-Sanson Vitamin C. Alang sa Negosong Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umakyal Gabri, XFM News.